malimtan ang kamaayo ni Papa sa kuha. Pare, madto ko dito, kaya na ko urnalan. Sabay ko pa. Daghan ka gantik ito, Maria. Sabi lang pa, kaya ang oras sa balay. Sige, tara. Anakan eh. Sige, pabadlong dito ha. Ah, Ay, magpabuyag ka dito. Baliwala lang ako, giuna lang ako kung barkada kaysa sa iya. Imbis manarbaho ko para makatabang ko sa iya, mas giuna nun ako ang laglaag. Pakalong na din ako na-realize na di din lalim na mawala ka. Kita ba si nung Francis ro nagpagbas unta ko sa mga sagingan ba? Ayo, nung Francis. Nung Francis. Ay, boss Kadis, ang sa toyo. Nung mayo kay nakaka kay magpagbas unta ko sa mga sagingan. Aw, muhagbas ko kay, maupod kay wako trabaho ron. Karon ko muhagbas sa mga sagingan. O nung karon kay bagnot na kayo akong 1 hektaryang sagingan ba? Kay pagbas ni mo ron. Pakyaw na lang ako to. Ngayon nung pakyawan nung kay magpaabot ako yung supayag. Na, dress ako. Ga pala agap gusto niya ang balay, ikaw ram galaag rin sa mua. Tila ko kanindot kay magbalay. Patay, din ako ni palagon akong amiga. Uy, kay masakpan ang balay mula labi at payag. Ay, ayaw lang ga, stricto magod akong papa. kung stricto pa yung papa, nga nang makalaag makadira sa balay lagi. Kabalo na baya ka nun, naginadyamin rin akong papa para makalaag ko. Oh, ikaw Maria. Ga, kuyugay ko sa mall og maaha kay magpalit og cellphone nga iPhone 13 Pro Max. Ah, okay naman. Ako basing makapalit ko mga sunod semana. Ito ga, nindot na ga para pareha po tag cellphone ba iPhone 13. Ga, wa ka plano manarbaho ga? Dili na ako manarbaho bugtong anak, labi ako sa akong papa nun. Ah, hinuon pod. Kaya ako magtrabaho sa aguro ko, ang call center. Dato guro kayo ni sila Maria ba? Ipalitay mag iPhone 13 karong sunod semana. Laoy, sila na mapalitay nag-iPhone 13. Dapat ako po, mapalit ko mag-iPhone 13 kang sunod semana. Ano to si Maria? Uy, duha ka adlaw na ba? Walang uli. Gani naman niya kung anak sa iyang amiga, oy. Uy pa! Asa makagikan, Maria? Sa kong barkada, asa pamandi ay? Tubag-tubag nag-amahan, oh. Pa, katagit mo po sa pampalit ng iPhone 13 Pro Max pa. Asa man ito kung cellphone naghatag mo katong Realme? Doon sa ka pa, katong gihatag na cellphone, kadugay na ato. Katong ko na graduate og elementary. Nak, magamit naman ani mo, nak. Usa pa makapalit mag-cellphone o makatrabaho na ka, nak. Trabaho, ako rin bugtong anak ni mo niya. Di mo na mahatag sa kuha. Nak, kung sa may kapalit na to anak na naglisod man ta. Kabalo ra ba jud ka? Nga ikaw pa man ako naamahan. Uy, di man mo mahatag akong gusto. Nak, ayo paging anak, nak. Aguntahan lang sa gunay mo cellphone, magamit pa man, nak. Ay, panghambog. Kato pa man graduate og elementary. Wa may pulos sa cellphone na ni. Nak, naunsa na makanak? Dili ra ba jud ka nga na, naunsa na ng taong ka? Pagkambuha ka jud, nak. Walang gi ako na ipulos. Ika lang cellphone na na. Dugay naman kayo na. Kato pa man nag-graduate og elementary. Gusto na ko iPhone 13 Pro Max. Pero di mo mahatag. Sabay na jud ka sa mga bagong tubo ron ba? Dili jud ko gusto na may nga anak ka, pero saon man nag-amiga man kag tubot lang pareha ba ni magbatasan. So, nagmahay na ka na. Ako yung mga anak. Wala man ko nagmahay, nak. Pero tanawa pa itong kahimtang. May pagmulayas lang ako dire. Asa na pagkawanto, nak? Wala ka na ako. Tag-asa ko. Wakay pulos sa pagkaamahan. Paningkamutan ko na imong gusto na iPhone 13 Pro Max, pero malag mo ulit pa ka diri sa balay. Balik pa kong tambal, pero ako na lang ni bungag at papalit ko sa kong... Uy nung, undangin na nung. Hapon na, alas 4 na mangguro nung. Oy, boss, gadis! Last lang po eh. Pero nakoy hanyo na mo ron, boss ba? Kasi ko, boss. Ay, may problema nung Francis. Saan din mo ang kwarta? Eh, palit na na kong cellphone ba? Dungag na kong palit sa iPhone 13 Pro Max. Mahal-mahal, magod to, boss. Uy, kamahal ba ng cellphone na? Kitsa din mo gamit na na? Anak lagi, boss. Layas gitu sa balay kay wala na ko nahapag yung gusto itong aging adlaw. Ay sige nung, anto lang sa balay para mapalit na to ni mong cellphone. Kami na, Hello ga, asa di ka karon ga? Uli sa inyong balay ron ga, kay mo papa wala na. Condolence ga. Ah,
sorry kayo pa ako. Doon ibaliwala yung mga sakripisyo para sa kuha pa. Mas giuna pa na ako kung barkada kaysa sa inyo nga. Yun ako malimtan ang kamaayo ni Papa sa kuha. Pare, madto ko dito, kaya na ko yurnalan. Sabay ko pa! Daghan ka gantik ito, Maria. Sabi lang pa, kaya ako rin sa balay. Sige, tara. Anakan sige, pabadlong dito, ha? Ah, Ay, magpabuyag ka dito. Baliwala lang ako, giuna lang ako kung barkada kaysa sa iya. Imbis manarbaho ko para makatabang ko sa iya, mas giuna lang ako ang gaglaag. Pakalong na din ako na-realize na di din lalim na mawala ka. Ayo, diri ang balay ni Inong Francis. Uy, ano sa may ato? Kumutong ipalitan niyang cellphone nga iPhone 13 Pro Max. Lipid na mong niya. Ha? Gidayin, Papa?